sila. Unya ni doon na lang pugko. Kay murag chicks man kaayo. Halaka nagulaw-ulaw pa jud ko. Tanawa akong smile, hilaw kayo. Halata kayo nga dili chicks boy ba. So karon nilakaw na ko. Bye-bye dam. Salamat kayo. Ug nibalik na ko diri ah. Sabing perting gwapuha. Naapot si Kuya William diri ah. Si Paploy ug si Tijajay. Si Dimo. Si Mr. Atang. Si Ate Grace. Ug si Tito Pijong. Nagpalupad si Mr. Atang sa iyang helicopter. Unya ni palit mig ice cream. Andos balik ba intikol. Tuarang kulira. Patutuya. Namiaoy. Nakita na ko silang kol. Nanawag sila sa kuha. Sakyan siguro ko sa kabay. Pero naingon ko dili ko. Kay madlok jud ko. Manay mga tarak-tarak nga among sakyan pa dong diri ah. Amo sa nang giparada. Kay para makarelax pud ba. Pero naunsa naman ning duha. Napuro naman gugma-gugma. Tarong mo. Nasuya na ko ba. Sunod gani mang laag. Way dala nay guyab. Kay basig dirar ko makadunggab. Maon ikaw na lang ko ice cream diri ah. Kay perti na kong suya sa ilaha. So naa na pinagpa-picture sa kuha. Salamat kayo sa inyong pagsuporta. Karon mang laka may kay sulod mi sa gawas. Unsa sulod sa gawas? Ah sige padayon ra gud. Kay ang init murag makapagod. Ang ipon pod murag nagapudpod. So na sila ipispan diri ah. Aminaw na ko murag daghan kinig tilapia ba. Tuarang kulira. Patutuya. Kay nagpicture na mi diri ah. So karon na po nakakita sa kuha. Magpa-picture na po daw ni sila. Salamat kay sa inyo ha. Bukidnon!